Nadoy na corona. Ganinang buntag nanawag ang asawa sa akong manghod kay na corona lagi ako manghod. Isod kay ilang kahintang kaysa anang dapit nga ilang ipuy-an karon sila rang duha dito walay laing kaila. Nay kaila pero walay mapamalihugan. Kami ra gyud unta kumbati ani pero kay tungod kay bago pud lagi ko na operahan lisod no pero I have to help my brother. Ningon si Moses sa iyang mga katawhan, ayaw kamo kahadlok. Liguna ang inyong hunahuna o tanawa ang buhaton sa Ginoo ni ining adlaw aron maluwas kamo. Ayaw kamo kahadlok. Say daghan kita kahadlok. Mabasin makorona tahadlok baya no ma-isolate ka, maadto ka sa ospital ikaw ra usa. Ako manghod nagliso daw siya og ginhawa, nagtaas ang iya ang temperature, body temperature. Pero nagduda pud siya kung tinud pagit nga na corona kay gidialysis man siya, usa man na siya sa mga simptomas pud kung naay mga komplikasyon sa imong dialysis. Kina among response no. Bahalag masakiton, bahalag walay sakyanan, nag-commute. Bahalag very vulnerable kay ko sa pag-risko kay sa ako ang mataptan sa COVID, sa corona. Pero I have to. Gihagita sa basahon karon nga dili mahadlok. Okay ra na nga we spend more time in our comfort zone, dili mo gawas kay naay corona, naay COVID, pero sa oras nga naay nang minahanglan sa atong tabang, diri nato ipagawas nga dili gyud ta mahadlok. Dili mahadlok.